Christmas. Merry Christmas, Pog! Happy New Year. Happy New Year, Pog! Anana! Si Mama Ika, Day! Si Mama Ika! Si Mama Ika, oh! Sorry. Mama Ika dito niya, Day! Punta Cross. Salamat, bro. Mereka Ginoo ka. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Taon, tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na po din sa Flor de Lisa. Dako ron sa gym sa Ubay. Kay Gyarian mi din sa among kanang barangay councilor sa Buod. Na kunoy panghatag ang mga taga-DSWD sa mga PWD pud guys. Diya. Na kuno pa program ning sadyo ko kay aron makalingkod ko sa unahan kay ingani ra budget kay bawo ko arang kadaghan kadzong mga PWD adadun kay sinini di man pud dadun guys kay arang kadakon ja di naman makalakaw. Hi guys. Awa ko kadang tao danak ko sa dari sa gym. Buwan kami sa katungnay. Satu para sa PWD dyan. Das, ma'am. Hello. Dyan, vlogger ko na puntis na, guys. Dyan, ang sama imong kuan mo. Sama imong kanangnay. Sama imong nga sa imong channel. Juan, Sinalin, Ibanez, Mindito. Oh, nasa siya kanang kuan, guys. Nasa siya special child ko di aloy ka sa Inday. What's your name, baby? Hello. Tapos sa PWD para sa nini unda. Ya may mayang sila sa kay makalakaw. Sinini di kalakaw. Ya mo nang ako rin claim guys. Ya mga vlogger ko na pun sila. Hello sir, sangan sa imong kuan. Wala ko kasugot. Wala kasugod. A few moments later. Ato nga tanan sa matipakpakpak ang ato ang Honorable Mayor Constantino Reyes. Mayor Constantino Reyes, sa ato balik mayor, Buhanoy, ug sa mga kagawan. Ning anhid ko din ni, kay gawas na ako payment sa hair. Ako po sa social services, tama nung ining mga madawat. No? So ato din itagaan ng pagtagadayon na ug unsay mga hataghulon nga dapat ihatag sa atong mga. A few moments later. Hi guys, nakuha na nahuag kanang 1,000 ni Marjorie ja padung na kumuuli. Mura jud gikamot agang kasing-kasing nagtanaw sa mga klase-klase nga mga PWD ug kanang naapoy mga special child na lain klase ja. Nakakita kog mga ingana mura jud arang kaluoy nga no majud na may anak nga ingana guys no nga mga luoy sila kahimtang di pa kalakaw guban ja kanang nay aligrahonon ja napadyo ibang mga kanang nay mga ginikanan man siguro pud na nga imbis nga kuan pa sila kanang nay PWD pa adagdagan pagadzid ja di patarengen og atiman dapat agka ni mga ngani mga PWD ato jung kanang ilab og kanang nay tanang nateng kanang kayang buhaton at ato jeng aligrahon ni sila kay makaluluoy ba sila nga mga ingani. Hi guys, dala kusbay. Ako ana nakag gikan sa DSWD 1,000 pesos. Ja, para sa PWD dia. Ya lagi ko kay sayag pud ni madyo naman ni dugang sa among Saman, ne, ikaw istorya. Sa New Year! Sus, gipaningat pagkazuko kay arang daghan nakazug tao, ginoo ko 300 first batch, 300 ka PWD ja. Ikapin naman po me. Arang ka nakapila ko murag sa dumong ko sa zukog nakauli ja. Katuguban ko nakapila, nagibaw na to kay daghan lagi taon sa sayong pud sa kalibo, madyo na laman ni. Madugang-dugang sa. Kasulti mo dani ni sa request nga lutoon. Mag-request man lutoon sa lutoon be. Ikaw ay wala. Imong request nga lutoon. Sana nga po nung kuhan spaghetti. Uy, salad nga pumurong spaghetti jang gi-request. O sige. Salad ko no og spaghetti ag isang request sa ijang
kwarta sa kuan PWD. A few moments later. Christmas. Merry Christmas po! Happy New Year. Happy New Year po! Nay! Sige. Nagsunod po ba ng tilapia? Oh! Anana! Lagi na dia. Anana! Lagi na dia. Ini tuh. Cuma diri. Ini kamu tahu. Bilang lagi ini enak. Coba. Yes, Mama Ika, Nay! Yes, Mama Ika! Pemahaman ako. Umanako! Umanami, Nay! Nay. Tapos yan na na English kunos namin, Nay! Tawag ako kunos niya na English namin! Kemana otak? Yan na tawagan. Yan na ba? Tawag ka kay... Oh, istorya namin niya! Tawag si Mame? Yan na ba? Yan na! Andyan! Yan na. Si Mama Ika! Si Mama Ika, oh! Mama Ika ko naman ikaw sabi mo rin. Sorry, ikaw. Mama Ika. Abay ko dito niya, Nay! Abay ko dito niya! Dagin lagi! Ulit eh! Sige na, bye-bye! Bye-bye, Nay! Bye-bye, Nay! A few moments later. Hi guys! Madong gabi eh. Kani nga video guys. Dili na ni. Nung kwan pa ni. December 29. Nga video naman ni Marjorie. Walang naman ma-upload. Ano bang ni? Magpasalamat Temi sa DSWD Ubay. Kay natagaan si Marjorie og 1,000 pesos. Kita man mo dya. Nagamit to na mo guys sa New Year. Dya, wa man lagi ko ka-video sa New Year. Kay bagsak lagi ko. Kay ba man mo nga dito kong hospital dya. Ito giluto ni. Kusga. Spaghetti. Dya. Baboy og Dya guys, salamat. Ay, batang nang mga mag-iring. Ay, batang nang mga mag-iring. Eh, pagano'n di. Ang tag-iring ibidli lagi. Ito bang? Katawad demi ni Ani Kabilis Albarico. Nanis dyan sa Saudi Arabia. Katawad ko na sa isang nanay, isang mga igsuon nga naasa Datag Balihan Bohol. Ug sa isa ko na pong pamilya nga naasa Calatrava Negros Occidental. God bless you ninyong tanan ug Happy New Year belated dya. Kang kuan pod Analisa Espina. Hi sis dya kanang nay. Nauta naman ka nga ngano si Eliana ganahan og dahon. Dyan ang duwaan kay kana laging special child man si Zanja. Kanan sa dahon, mga plastic isang hadawiran dyan. Nakagabi, ganahan si Zanja og Mickey Mouse. Maray dyan ganahan dahon og mani, hindi gali dahon og Madre? dahon sa madre. Maray dyan ganahan nga dahon dyan. Guys, o kalimtin ninyo ang channel ni Jima and Ados Vlog. May mga good heart na sila, nani sila sa Manila dyan. Kapitara ba ni mamonetize dyan. Congratulations din ko sa ang duha ka igsuon. Na-monetize na. Si Mama Julie and Family Vlog ug si Mama Neliana. Salamat sa inyong pagsuporta ninyo guys. Thank you so much. Duha sila dengan og monetize. Si Alex Berturaso Borato mo na inahan ni Eliana. Suportahan nga po na to sila guys. Diyan tapo ninyo yeski pag ilang mga pahinumdum kaya ron napin mamison. Napayang sa kamanghod pod si Jizen Birds nasa Cebu, hanap sa channel bago pa po nila guys. Kasi ganahan po mo daw sa isang mga channel para mautod po na si Ja. Hanja po rin kalimte
plus Japan. Kay di man jud mi na makalimot, di man jud mi na nila makalimot mag-asawa kay ano sila ka good heart kaso daghan sila natabangan des Pasko. Bisag sa diha paso pay Pasko. Si Ate Mars og channel og si Leo TV Adventure. Nga nani sila sa tugnaw nga dapit sa Japan. At alin so kalimti guys, ikaw ni na kay set out ni. Mag-thank you lang ka sa mga viewers nimo. Ikaw ra. Salamat sa pagtanaw dali. Ikaw ra manag ka, vlog ka sa. Ayo ka oh. Guys. Ato bang datos TV? Salamat guys. Sa Yung support sa vlog ni Mami. vlog nimo, vlog na to. Salamat ko no guys. Awa pa sa guys. Hagi patuntunog atubang sa kamera kaya si dong na. Ana. Ito bang ni. Nandiyan na pa di ay. Kang Teacher Sabina nga gagaw. At sa pinso kalimti guys. Si Teacher Sabina o si bago pa isang channel. Laghi mo po isang bagong channel karon nga. Supportive po ni sa kaaduna mo. Si Salvador Golosino. Dapat siya bagong channel at sa kalimtigan sa mara to mag salamat kaadso og belated happy new year natong tanan og advance 3 kings. Hi nak mazong gabi da sa Cebu ja kamusta mga diha ni hapon na ba ka unta magaban kanunay ang Ginoo daan injo sa injong mga adlaw-adlang bulaton sa Cebu sa imong mama. God bless you ninyo. Sa nakaibaw na kagin sa kadya naka ang anak sa Cebu. Nga arang ka. Bulutan ka so good heart ja kanang nay hulog ng langit. Ja, mora to guys. Bye-bye. So pa naka-subscribe, paki-subscribe. Lord Elisa Borato. God bless you. Bye-bye. Thank you.